Mayong uto. Ato ko diri sa eskwelahan. Na ako sa sulod sa Minsi. Ato ko balon sa akong anak. Kalimot sa siyang balon nga kanon. Nya ako ihato diri guys. Adira ang mga bata o nagdula. Sila o. Nagdula ang mga bata o. Nindot ilang dula guys. Nagipasan. Nindot ilang dula oh. Practice sila guys. Sa ilang sayaw. Sayaw man ha dili man din na dula, sayaw man din na unsa man ko oy. Nindot ilang ko ah. Mga estudyante oh. Hi, kay Kaway kay dyan. Muray Gonson ha. FB Muray Gonson. Nag-vlog ko. Welcome to my vlog guys. Mga estudyante to sila. Init kayo guys. Oh, grabe ka init. Muray Gonson. Muray Gonson. O nya na, magbalik na ko. Atag na ko FB. Grabe ka init, oh. Ay, sige, magdool na lang ko dira sa inyo, be. Magdool na lang ko sa inyo, ha. Mag-end na ko kaya ako ihatag sa inyo ha. Nara sila mga estudyante guys sa Minsi guys. Oh. Sila oh. Sige, istorya mo. Uy, istorya daw mo. Ina, babay na. Bye-bye. Bye-bye. Mga gwapo mga estudyante dire oh.